Ang akong anak habang kausap yung customer na. Yung may customer ang asawa ko. O, tingnan mo. Sunod-sunod siya. Oh. Zoom in. Balik na po siya siya mahal. Tanda pa siya sa ako. Social worker and big network. Tanda. Like toot, toot. Dictionary comes up, put in the word now, and expand. Oh, they can do it too. Ito, pape. Balik naman siya siya amahan. Ito. Balik naman siya siya amahan. We have money. Daga na pa siya. Agoy. Ang taoy. Oh, your sister. Your sister. Ang taoy, kalipay na lang yun abot yung sister. Kalipay na sa mga gamay.